Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sa liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigya po niyo po sa kanagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the Sa point. gihapon, hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Ginhilamang gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin mga higala, tutagag pagtagad sa kauluhan ug ubang bahin sa nasod. Vice Presidente Sara Duterte nibalik na sa Pilipinas kagabi gikan sa the Netherlands. Straight to the point. At pagtagad no buntaga mahigalang hisgutan ang labot sab ni Sara Duterte Carpio. Kung sa may mahitabo ni ini mga sukintig paminaw, no? Balik sa mahigala sa iyang opisina, panerbisyo mga kahigalaan. Labot sa iyang pagka-vice presidente or mo-active baka siya mahigala magpahigayon og campaign, no? Kay campaign period naman mga kahigalaan. Sa mga kandidato mahigala sa alyansa o mga kandidato mga kahigalaan sa PDP laban. Straight to the point. Mo actively participate baka siya nining campaign period mga higala. Kay ang alyansa giusab na murag ilan ang gihimo og mga changes ginagmay sa ila mga higalang mga sorties. Inay dosis la kabuok nya makuyog mahigala si BBM. Karon murag dunay mga kausaban gamay kay mga local nga mga ilang mga machineries o ilang gipalihok mga higala unya dayon ang mga senador sa alyansa mo kuyog lang didto sa mga local nga mga officials nga mopahigayon sa ilang campaign period. Straight to the O sa point. ilang campaign, no? Kay kinani ang di man po na lalim mahigala mga kampanya kadito og wa kay machinery, wa kay kwarta. Inigabot nimo didto mga kaigalan may lagsikat gyud ka nga pagkatao nga inigabot nimo didto na mga tao mo tapok. Pero og kana gong nakas administration or baka kining PDP naman po sila mahigala makapatapok sila or baka mangita ka pamaagi panalitag independente ka nga na kay makampanyahan kay lisod sa kayo. Adto nimo mahigala medyo mingaw ang lugar, no? O kining administration na ang gina kay ang mga local nga mga politiko na anila, so at least makapatapok yung tao. Pero kanang patapok og tao pa na makasiguro og mabutar ba ng mga tawhana? Wala karon mahigala murag usab nila nga si BBM daw dili na kay makuyog. Niini mahigala kay murag nagka problema na ang alyansas pagkakaron. In fact, si Senator Amy Marcos inahinay na mahigala o gadi na mauban sa ilang grupo sa alyansa. Matod pa mo sunod na sabdo na mga campaign nila mga higala nga wa na mukuyog si Camille Villar o yung sa mahigala si Pia Cayetano day wa na sad mukuyog-kuyog. Muna nga posible pag dunay uban nga ngita sa nga dugang strategy. Saon tani nga modaog nining maong eleksyon. Straight to the point. Kay mismo mahigala si Senator Ping Lacson nakabantay na medyo dunay gamay kakulian yod. Human mahigala nga gitugyan ngadto sa Korteng Lanyaw ang kanhi presidente sa nasod nga si former President Rodrigo Roa Duterte. Straight to the point. Dako kining maong isyu mga kaigalaan nga medyo nakapatandog yod. Sa mga kandidato mga sukid tig paminaw kay mura man himo na hinuon nga unique nga election karon nga midterm election. Di man pareha sa una may gala nga kanang
klaro gyud nga mamili kag kinsay angayan nga pilion din ha ibutang sa pwesto. Karon mura manig na kanit na tanan, mura mag na package deal na ni. Although ang uban mahigala ila yung karuhon sa kinsay angayan nga ibutang diha, kinsay dili angayan. Ang uban mahigala kay minguman nga vote straight PDP laban. So nahitabo mahigala murag Team Duterte, Team Marcos. Kay minguman pod nga vote straight alyansa, vote straight PDP laban. So katong uban maningkamot po sila. Kay ningkamot po sa kamas, mahigala sila si Bam Aquino o sila si Kiko Pangilinan. No? So, iyahay na lang paningkamot. Kini sa alyansa, iyahay po paningkamot. Muna ingong seleksyon, tingali usbo na ni Andrew A. ng iyang kantaron. Kay kabantay mo mahigala nga in-chant ni Andrew A. Mingaman nga, 12, tubag alyansa, 12, alyansa. Karon, wala sa Amy Marcos, saan naman na, usbon. 11, alyansa. O wanas Camille Villar, murag ang sila vacation day mapiktaran. 10, alyansa. O wana po spiya kay Tano, unsa man, Siyam, alyansa. Nagsultian na may gala si Senator Ping Lacson nga murag padong na gining usbo ni Andrew A. ng iyang chanting. Ang iyang kanta-kanta may gala kay sa una god energetic man kayo pag yun 12 pag sinabing 12 alyansa mo tubag alyansa. Aron sa unta man ron ang mga tao mingo Duterte. Ang ubang mga senador nga tang-an pa mahigalas pinya naningkamot nagpanikay-sikay nga medyo maka-konsila day iyahay sa paningkamot sa pagkakaroon. Mangita mahigala kuan mo na nga kabantay mo. Nagkasugat bitaw to sa si Senator Bongo o si Senator Manny Pacquiao iyahay po dito mahigala paningkamot. O niya dito po mahigala si Willie Revillame. Da kamon lay bahala og unsay inyong kalaki din ha. Ang pagbutaran mga sukit di paminaw pero karong eleksyon na medyo nalahi gidron, no? Mura og Team Duterte, Team Marcos. Kining mao nga panghitabo karon gumikan sad mahigala kay kini manggod ang sitwasyon ani ron human mahigala nga gi padala sa dahig si Presidente Rodrigo Duterte murag tumat sa sadba nga iniguli ni Sara i-impeach pa nila. So naningkamot sa sila nga ang midterm election is very crucial. Either ma-impeach si Sara or dili. Murag ang mga tao katong mga pro Duterte di na igo na nga inyong gipada si Digong dito sa dahig. Igo na ang panaog-daog. So karon mobaw sila sa eleksyon. Natanaw na to og unsagyoy kutob ani mga sukitig paminaw. Kay kung panalitan gud og mo dominar ang alyansa, impeach Sara. Straight to the point. So kung makuha mahigala sa PDP laban ang pila ka mga seats niya, kay kung makakuha og siyam ka mga senador si Sara Duterte mga kagalaan dili sa ma-impeach. Straight to the point. So muna nga very crucial ang midterm election mga sukid di paminaw. Pero mo lagi na ang ato ini dinhi nga ato gyapon pilion kung kinsay angayan nga ibutang din mahigala sa lingkuranan pagka senador. Straight to the point. Kaya pa si Amy Marcos mga kagalaan medyo natagak ra ba in taon siya sa top 12 saon naman ni karon. Ani kay sikay po si Amy Marcos mga higala, no? So karon do na sa mahigala iyang gipahigayon nga Senate inquiry, medyo ang mga tao mura og ingon sad nga murag okay man siguro din sa Amy. Ang uban magduda mahigala kay di lagi lisod kay ni Marcos mo apelyido. Pero ang lihok po ni Amy mura man po og malibog ka kay ang lihok mahigala ni bangga naman sa siya mayo sa administrasyon. Mas mo grabe pa gud ni, ug unahonan Amy aron nga mudaog gyud kakaron sa midterm election, iya mahigalang supinahan ang kadtong mga cabinet secretaries, i-appeal mahigala si Marbel, i-appeal si Jean Fajardo, i-appeal si Ture, o dili maminaw sa supina, i-contempt. Ana, siguro, og makontempt si Ture, mahigala, mapriso sad, medyo, murag magkaangat-angat siguro ay miday. Pagtagad mahigala nahimo naman nga katawanan ni dagana ron. Kini mga higala tagantag pagtagad sa panuban usab ning atong tulumanon ni inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ni ang atong pagtagad ni mga kampanya ron mga higala kay iyahay naman ligya pahigayon og pangampanya nya iyahay pod mga higala og kuan. Kini ni ang pakulo iyahay mga style didto sa kauluhan day nga nangampanya mga higala
mura og nabutang hinuon ni ron og nasawayan kay kuan man iyaman mahigalang giinan nga kadtong mga single mom dinha pwede sad niya musiping kuno niya. Sama na iyang kalaki mga higala nga matod pa komedya naman kuno ning iya pero medyo ang mga tao mga kagilaan lain man ang pagkuan jud sad kay mura medyo may pagkalahi man gyud pagkaistoryaha. Ito pa ba ni mahigala sa kauluhan agoy dool na bang Supreme Court dito. Agi katawa mga sukid tig paminaw kay ini ang nangampanya. Unsa man ni pagpangampanya niya? Ato kuno paminawon kuno be. Unsa man yang sulti gid Kini. Ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun yung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Medyo nasubraan ng iyang gamay lang dong be. Medyo nasubraan ng iyang binastos nga pagkaistorya da. Kandidato na mga kagalaan na kandidato sa politiko na uban mga politiko iyahay man lang ang uban gani mahigala di naman lang gani musulti ng uban. Ang uban mag-speech pa mahigala o pinaisog ang uban wa na ang uban mo kanta na lang ang uban mo sayaw. Kini ya diskurso ni iya Pasig City congressional candidate ning iya. Murag na sobraan ning iyang pangampanya da nya medyo na murag na lain pud ning mga single mom dito kay medyo lain man paminaw ning imong style ang reklamo no may gani mga higala kay wa sa batua dito. medyo kwan man daghay na mga sensitive sad ba nga ayo di man ni maayo ning imong inistoryahan. Usa kini ka nidagan pa ka congressman ha. Be ato paminawon be gamay lang be unsa ni ko na be asa to names be kani sige ko no Minsan sa isang taon, 15 solo parent na babae ang kukunin ay yung gamay lang kani sapaw dong sige kana paano yung labing 4 na minuto na problema ng pasigilin ang minsan ating sa isang dapat taon, ang mga solo parent na babae isa gamay lang na gamay lang paminawan yung mayo kay nang sapaw dong okay nireregla pa. ato sang kuno At gamay lang nalulungkot. isa Minsan sa isang taon, pwede balik okay kini kana sige larga. Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwede sumiping ho sa akin. Yun yung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Minsan, mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun yung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Straight to the point. Atong balik-balikan mga higala ning campaign period na manggod karon unya kadto mga nanagan dinha karon panahon na ang kalahian ron kay social media naan na gyud no so bisa pag-asa mong suok-suok mo ngadto ang mga tao karon kitang mga Pinoy hapit tanan na ay cellphone unya ako na obserbaran kita mga Pinoy murag number 1 gyud ta sa pagka marites unya number 1 sigita mo post indikin. Ang uban nito sa mga nasod na di man sila inana gyud niya picture post. Kita dili picture post, video post. So damo nga magbantay ang ato mga politiko sa inyong mga sinultian, ha? Kining maong nidagan pagka congressman medyo lahi ning iyang style da. Ang iya ra bang nganday isa rin nga complete name niya Christian Sia. Ang ngandan Christian. Waman mo, haom na sa iyangan ng iyang kalaki nga Christian angan. Siya ang apelido, Christian Sia. Unya ang sinultian, mga higala, medyo lahi man pagkasultiha. Taraw ha, wato balikan ako do. Daghay gibastusan nga mga kuan ani naminaw. Bebe asa ko no nimse. Pwedeng sumiping ho sa akin.
Rewind. Minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Yun nung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Ang taon, Mura na kayo makauyon aning iyang mga pamahayag. Kisa man ni sa likod niya day, si Aramina ni day. Mura ba si Aramina ning iyang nasa iyang likod? Oo, kisa man iyang gipadungog-dungugan ini. Wa makauyon ang mga kuan oy. Na bash ni siya mga higala unya gikol ang attention sa kumilik nga kining aning klase sa kandidato sad may imbestigaron ni kumilik no kay medyo lain man ang ubang mga kandidato mga kagilaan mo diskurso man na ang uban masayo-sayaw naman na ng uban ang uban mahigala mo kuan naman lang mo kanta-kanta naman lang ganin ang uban pero mas may mo diskurso nga ang imong plataporma mga imong idiskurso kani ang gidiskurso kay kisa kuno mo siping kuno nga babae niya kanang musiping mahigala medyo kuan man na Tagalog man ang apulong no sa Bisaya ana kuan man na kanang mo kuan ba mo mudog ba ina na Bebe ato balikon ka pagkasulti ko no be sa maning classes comedian ning iya minsan sa isang taon, ang mga solo parent na babae na nireregla pa. Nay, malinaw, nireregla pa. At nalulungkot. Minsan sa isang taon, pwedeng sumiping ho sa akin. Kung interesado, magpalista na ho rito sa mesa sa gilid. Wa gabae. sa may madangatan kaning klasihas kandidato mahigalang mo na isulti diha ang mga tao maminaw unta sa iyang plataporma mao mahinoy gisulti na mga kahigalaan nya dili pos nasyonal arita ni kombe kini ni ang ni viral po ning kang Willie Revillame be sa tuyang giingon dong kani kang Willie po lahi po ni iya kani be minaw ta kuno Ang tanong ko lang, nag-away-away kami sa sanalang. Tama na! Heba! 5,000? Kung mo, tingin ang Jackie Chan. Gamay lang dong ha kang mo po ni ka Willie kung magkakuan ko no hip hip hore away-away sa Senado kuno mahigala iya lang kuno ingnan nga kuan ha balik kuno gamay be sa tuig ingon Willie be asa man tuno Magandang hapon. Ang tanong ko lang, nag-away-away kami sa sanalang. Tama na! Heba! 5,000? Pag nag-away kami nila, tun mo, tingin ang Jackie Chan. Pag nag-away-away kami sa sanalang. Tama na! Heba! 5,000? Pag nag-away kami nila, tun mo, tingin ang Jackie Chan. kuyaw sa iyang style sa man pagkatawa na ning iya or mao na gid iya wa na gilaing masulti sige kuno nem swe Magandang hapon. Ang tanong ko lang, pag nag-away-away kami sa sanalang. Tama na! Heba! 5,000? Pag nag-away kami nila, tun mo, tingin ang Jackie Chan. Ang tanong ko lang, nag-away-away kami sa sanalang. Tama na! Heba! 5,000? Pag nag-away kami nila, tun mo, tingin ang Jackie Chan. okay sana man kini ni ang nara ninyo og unsay inyong kalaki din ha inyo ba ning butaran si Willie og di ba pero mao lagi ni karon mahigala medyo dunay kalainan ron sa mga karong eleksyon na dunay kalainan tungod ini mahigala mura man ni og na team Duterte og team kuan
kinini ang Marcos. So ang uban mahigala medyo tan-aw nila murag alangani na mahigalan team Marcos, hinahinay pod sila manghigala og nahinay pod og buwag sa team. Ato ni nga tagag pagtagad mahigala, ha? Kinini ang mga kalaki ron sa mga politiko, inig kampanya ninyo, ayuhan ninyo og pangampanya, unya kana lang sa yung klaro-klaro lang sa gyud nga plataporma may gusto madungog sa mga tao Ha? Dili pod mga higala kana na ang kwan og hinuon og inyon ta dunay sunod ani nga iyang speech mga higala nga medyo undanon da kana pero inyon ta mga kagalaang labi pa tong permiro na tong gipabati mahigala nga kinsa kuno gusto mo siping. Hindi maayo to mga sukintig paminaw. Kunya atong balikan na lang itong mga diskusyon karon taod mahigala kay si Senator Amy Marcos niingon man to nga padadag subpina ning mga cabinet secretaries papirmahan ni Chis Escudero. Kay that means kung si Chis na mo pirma ang tibuok na mahigala ang Senate mao na ni mga higalay ni subpina. Mutubag baka sa subpina kining executive department mga kahigalaan ng ilang mga cabinet secretaries or padayon sila mo invoke ining gitawag og executive privilege. Ako nang gika-discuss unsa ning executive privilege atong balik-balikan gamay ron mahigala unya anda kong pangutana ron kinis la si General Marbel, kinis la si Jean Pajardo, Brigadier General Nicolas Torre, maka-invoke ba sila og executive privilege? Now kung dili, kung maka-invoke, lalisonon. Medyo lisod ni iyang lalisod ni mahigala kaya di man sila executive secretaries. Di man sa mga cabinet members. Now, og dili maka-invoke karon, so pinahan sila og dili mo tunga unsa man. Ready ba? Kaya ba ni Amy Marcos nga iyang ipakontempt mga higala kini si General Torre? Straight to the point. As kang alegriha ka ng mga kaigsunan. Tingali ining panahon na basig musakang rating ni Amy day. Ang sunod nilang hearing na ba karong April 10. Mo sunod hearing. Kay primerong hearing nito nga pa to. Ikaduhang hearing sinaw pa mga higala mingaw pastirana. Kay wa manunga karon supinahan og balik unsa may sunod mahitabo. Nan kung si Torre may higala ipakontempt kinsa may modakop ni Torre. Straight to the Now, point. arita mga higala sa tundugang mga iskutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Unya medyo stressful ning uban itong mga reports karon unya ning atong mga discussion alegre sad mahigala. Ang uban sad gibugatan, ang uban nga naminaw sa tong programa nalingaw, ang uban sad nangaguol labi nang maghisgot ang Duterte mga sukid tigpaminaw. Ang uban sad mahigala malingaw lang sad sila nga atong i-take up ang mga puntos, no? Nakaroon na tayo dugang mga punto nga atong tagag pagtagad nga kada pa mga tao bitaw nga tarong makakita gyud, no? Atong klarohon ni. Kini bitaw mahigalang tanimbala, kana lang tanimbala sa mga airports mga kaigalaan. Og tao kang tarong kasabot magyud ka di magaganahan ana. No, mo na nga lain-lain gyud pananaw kay ang uban mahigala nga nasuko ni Presidente Rodrigo Duterte. Para nila murag di wa sa kakitaan ng pag-solve ni Presidente Duterte mahigalaan ng tanimbala. No? So lain-lain kitag pananaw, no? Dunay mga tao nakakita say salamat Mr. President nga na-solve gyud in town ang tanimbala. Ang uban wa gyud kakita, no? So muna nga sa waron drugs lain-lain kitag pananaw, natural lagi na mga kagalaan nga magrespetaray na lang gyud kay lahi-lahi magpananaw. Mismo gani mahigala kini pamahayag ni PNP Chief Marbel nga okay ra nang mag-drugs kay padugang sa oras, ug tao kang tarong mingka di mao ni kang Marbel. Ug tao kang tarong. Hain man tong mga nagpakaroon nun nga self-righteous, so managiging maningog ana. Sayon man nagayong ilho nimo ang katarong, ang tinarong ba o dinautan ba? O ikaw tao kang tarong, di jo kamingog ka di man mauning kang, with your respects to mga pulis ha, I know nga daghan ta mga pulis nga mga tarong diha. But kini inyong PNP chief ba, kini pamahayag ba? Sa usa ka PNP chief, og tao kang tarong ka, ligdong ka nga pagkatao, di jo ka kauyon ana. Kaya mag-isgot na tagligdong nga pagkatao ba? Magkabati ka ng istoryahan ni Marbel Ngilad yun, oy. Nga nga nung uban nung maningog, binigbe. Katong nagpakaroon ingnon nga tarong. Pero, karon totoo, ato
atong tiwasag discussion totoo na standby lang sa ares atas sa to pagmahatag og premyo be. Muna ko yun be, hamantong nga mingon nga matarong kuno sila. Gusto sila tinarong kuno inday ken. Ngano malagi mo maningo kani? So, lain-lain lang kita og mga pananaw. Sige lang, ato lang silang respetaran ng uban. Pero ato pong respetaran tong nakakita nga lahi po ilang tanaw mahigala. Maura po na, nga karikang Presidente Duterte lahi-lahi pananaw. Dunay para nila heroes Duterte. Para nila po ng uban dili hero. Pero mas daghan ang nakakita nga hero siya. Pangutan na inyong kaugalingon, kato na minos kong programa karon. Okay lang ninyo na pamahayag ni General Marvel? Para na ko ha, kung ligdong ka nga tao, di ka sa man imong istorya, Marvel? Mutingog yung ka nga, di ni maoy. Now, atong balik-balikan mahigala nitong discussion Robuntaga. Daghan ka taghisgutanan mahigala, pos dili pabalikan sa to nako to gamay itong discussion mahigala labot sa kananaang birthday ni Presidente Rodrigo Duterte ba nga miingon man mga kagalaan ang pulis. With due respect sa atong mga kaigsunan sa atong kapulisan. I know daghang mga tarong diha sa atong pulis, no? Pero mo lagi ni kini ilang kadagkuan unya masuguan ra pud ni. Tan-aw nako nasuguan ra pud lagi taon. Mo nang napugos sa pud lagi sugot kay kini ni ang mo nagiingon obey first before you complain. Kay tinuoray lang mahigala karon di ay ni naman da ining. Tinuod bitaw dito ko sa Australia dayken. Pag pamasol na mo dito day. Masol mi dito. Na may mga isda nga kananaang sukdon magong isda dito god na kay yung parehan to diri nga inigkuha sa isda kuha dayon kana ilabas sa naibihod dili pwedeng kuhaon naa gani kuan gamay pa gani buhian nga ba no unya do na pwede depende po sa isda kana mo po isda nga kanang di na gina sa mudako mao ra sang isda so among kuan sukdon to mga isda nga managkuay pa mao kana nga kinini ang naaday na mga higala ako nga kuno na dayon sa mga isda sa mga isda kana mapasol mo ba imo na din ang picturean sa Google no nadi bag ron picturean mo sa Google picture sa Google mo gawas ang angan sa isda unya mo gawas og apil ba siya sa gidili mga higala nga kinang sukdon o di ba ko grabe ka high tech ng panahon na no unya unsa may akong bot pasabot ani may gala hasta da ini mga kagalaan ning mga gidaghanon sa tao ba kining gidaghanon sa tao bitaw mapundok na day pud mga kagalaan oy nga maihap na yung mga kaigalaan ko pila kadaghan ang tao no di na nita magsalig sa PNP na nga ingon sila nga 60,000 naman itong nagrally na aman day oy ako di man kay ko take mahigala pero hasta po ning tanom day no mga tanom kan mga dahon di kakaila ng dahon bisag unsa nga object gani bisag di kakaila imo na Google na pismo ka ng alahas gani day Google mo na pag Google mo gawas dayon nga unsa na nga nang alahasan nga pila presyo. Grabe ka karong panahon na no. Lisod na gyud, di na kita mag-ilaray ro nga panahon na kay naa na man gyud mga higalatanan ba nga mga information. So kinang giingon ni General Jean Fajardo nga 60,000 na gyud kuno to ka mga tao ang nagrally sa tibok Pilipinas. Sa 200 rallies kuno atong birthday Duterte murag mabuking tayo sa Google, no? Mabuking kina naman day ma-preader karon day mga kaigalan. Straight to the point. Balik ka to di mga kaigalaan. Di ba nakaingon ko nga bida basic arithmetic raman Kato ba nakakomentaryo ko kayo nga bida basic arithmetic ran kining nani. With due respect sa itong mga pulisan nga naminaw na to karon. I know nga daghay naminaw na to mga kapulisan. Ako mo ingon gyud ko nga kinini ang daghan mong diha nga mga pulis nga mga tarong. Apan mao lagi ni tan-aw ko kining inyong mga labaw nasuguan na pud ni. Medyo nasuguan na pud ni. Ato ning pagtagad mga higala. Nya kini ni ang kay laliman kani aman ning report ron sa Sunstar Davao. Ako ning pagtagad mga higala ano. Kining report Sunstar Davao rong taon-taon. Now, matod pa din sa report sa Sunstar Davao. Unahon ta sa tunong gamay lang nga ito nakakomentaryo ko ba. Ama to Jean Fajardo be ato sa pakita gamay. Mao man yang giingon Jean Fajardo kaneo. Ang binigay sa ating datos ay nasa around 60,000 nationwide. Sa tupagkanto kuno nagather sa birthday ni Presidente Rodrigo Duterte natong Marso 28, nakuno to sa 60,000 sa tibok nasod.
Niya ingon sa mga around 240 to be exact yung iba't ibang rallies na namonitor. 240 kuno ka mga rallies to be exact. Unya ang katawhan kuno adto 60,000. Mo tuing ko nga kining 60,000 divided by 200 ka rallies, bisag 200 lang, mabutang siya 300 ka mga tao kada rally. Or gusto siya nga to be exact kuno 240 rallies kay damay rally sa Cebu, dunay rally sa Davao, dunay rally sa Jensan. So kung ibutang ta lang nga 240, kana mga higalang 60,000 divided by 240, basic arithmetic man na. Nana sa mga 250 ka mga tao. Timan ka ng 250 ka mga tao, og sa mga estudyante pa na, doon na kay 5 lang na ka classrooms, nga kada classroom doon na 50 ka mga bata. Mura na sa 250. Tag 50 ka mga bata kada classroom. Inday ken. Nya imo nang ipa-flag ceremony atol sa flagpole area ba? Kanang flag ceremony gamay ra kay na. Nya kini mag-jump pack ka mga tawo na huot. Dili siguro na 250 oy. Okay ko nga kini basic arithmetic ra ni. Kana bang elementary math ba? Basic arithmetic. Unsa man ang basic arithmetic kanang mag-ihap, unya dayon addition, subtraction, multiplication o division. Amo ra mong gamiton. Di na kinahanglan nga antigo ka to mga higher math naman to katong mga algebra, geometry, trigonometry, calculus, mga higher na to. Medyo labad-labad imong ado. No, pero kanina ang mga basic arithmetic, bisag mga bata mantigo ini. Unya si Brigadier General Jean Fajardo ingon siya nga 60,000 kuno nationwide. Anak karon mga kagalaan kay mabuking naman gyud ni karon di ay. Kay niya naman nila gining mga tool karon sa kini atong cellphone na ana gid tananday, daykin. Now, gitan-aw may gala sa report sa Sunstar Davao. Ako na i-quote ning Sunstar Davao ha. Ato ko no i-check no do. Kana Sunstar Davao. Ay ikuan sa kuno dong. Ato basahon ni hinay do me. O kana. Mo na siya ang Sunstar Davao. Matod pa akong basahon na niya atong binisayon para masabtan sa tanan. Matod pa din sa Sunstar Davao. Kana ipakita ang Sunstar kana ato i-acknowledge sa puna to kay lahi man ning Sunstar Cebu. Nya lahi man ning Sunstar Davao. Matod pa din sa report Sunstar Davao. Crowd at Duterte's 80th birthday celebration surpasses 330,000. Straight to the point. Tiyan mo na, sa Binisaya, pamahigala sa report sa Sunstar Davao, ang panon sa katauhan atol sa adlaw na tauhan, ika-80 nga adlaw na tauhan ni Duterte, milapas sa 330,000. Straight to the point. Adios, adios. Medyo nasayop, Jean Fajardo ni kalakiha kay kanya sa 60,000 raman kunos tibok nasod. Ang kani Davao ra ba ni? Davao ra, ingon mga higalang report sa Sunstar Davao. Crowd at Duterte's 80th birthday celebration surpasses 330,000. Sa Binisaya pa, ang panon sa katauhan atol sa ika-80 katuig nga adlaw na tauhan, selebrasyon sa adlaw na tauhan ni Duterte, nilapas sa 330,000. Atol pa sa Binisaya. Davao na. Sa Davao na. Sa second paragraph giingon, as of 8:40 p.m. on Friday, niya na kuno mga alas 8:40 sa gabi niya na ang Biyernes. March 28, 2025. Na ng Marso 28, 2025. Mo nang birthday ni Duterte. The crowd in Davao City, tanawa, ang panon sa katauhan dito sa siyudad sa Davao for the global celebration of former President Rodrigo Duterte's 80th birthday. Alang kuno sa kalibutano na, nga tibo kalibutan na nga selebrasyon sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga ika-80 nga adlaw na tauhan has exceeded 330,000. Nilapas gid ko noy. Nilapas sa 330,000, more than double the earlier estimate of 100,000. Straight to the point. Matod pa ni ining maong report sa Sunstar Davao. Atong acknowledge ng Sunstar Davao may galaki ila man ning report, no? Unya matod pa din sa Binisaya pas ikatulong paragraph giingon. Data from map checking. Ni analagi ning data day sa map checking. Data from map checking, a crowd counting tool.
Sa Binisaya pa may gala kini day kunong datos nga nakuha ining pakisusi sa mapa. Ni ining panon sa katawhan kining tool, kining kahimanan pag-ihap sa panon sa katawhan. Naa day kahimanan ki oy, mo ni nakadaot ron kana na may kahimanan di na kay dili na ka mabuking ka na gyud mamaka ka karon. Mabitaw ka nang tinuray lang ikaw kamo Remark, kamo Inday Maris, kamo Inday Ken. Magtudlo ka karon panahon na tinuray lang. Magtudlo ka sa una, professor ka ba? Lahi kay magtudlo ka karon kay sa una alam magyaw-yaw ang maestro, magyaw-yaw ang professor, ang mga estudyante maminaw na. Pero karon nagyaw-yaw nimo kinahanglan double check yung kasi imong facts kay kanang imong estudyante mo Google na sila. Medyo karon panahon na may kala medyo ang maestro ron, maestra, ang mga professors karon kinahanglan double check yun yung facts na napita kay delikado mabuking ka mo sa mga estudyante. Niya naman tanan gun data karon. Matupad niyo sa report sa Sunstar Davao. Dili ni ato sa DWHP nga butang-butang sa Sunstar Davao kini nga newspaper. Matod pa niyo data from map checking, a crowd counting tool used by fact checkers does not include supporters gathered along Coastal Road, San Pedro Street, Quirino and Quimpo Boulevard. Ang nagsuwat nini si Limuel Santa Maria sa ilang reporter sa Sunstar Davao. Sa Binisaya pa di ay inday kinduna na di ini kining datos gikan sa pakisusi sa mapa. Kining usa ka kahimanan sa pag-ihap sa panon sa katawhan. Maihap na bisa ka ng drone day. Lupad drone ano? Paglupad ang mga tao na. Tanawa na gusto ipakita na gusto sa kaning mga tawhan ako kanay. Dili madag sa 60,000 kani oy. Dili madani sa 60,000 gipaihap mahigala sa kinini ang crowd counting tool. Ako to magyud ko sa Sunstar Davao gyud, no? Kini ako di man giningon nga butang-butang ng istoryaha mahigala kay naaman. Na-report man mahigala sa usa sa mga kasaligan gyud nya newspaper dito sa Davao. Kining Sunstar Davao. Kuan siya kinini ang sister company ni Dine ning Sunstar Cebu. So, ilang report gayod nga ilapas di ay sa 330,000 kining mga tao sa Davao pa lang na. Davao pa lang nga report ha. Dili pa ni nationwide kay kanjin pahardo may galang masang nationwide sa tupa tibuok nasod ko no. Dunay 240 ka mga rallies, ilang na monitor. 60,000 ra kuno ang panon sa katawhan. Tanaw na ko mga higala bida na alanganin gid taon si Jean Pajardo ini. Brigadier General Jean Pajardo. Tanaw ko mga kaigalan sa ako na yon basic arithmetic ra man na ato ikumpira. Tanawa ang gisultin Jean Pajardo 60,000 ang nagader ko dos tibok nasod. Unya ang sulti mahigala sa Sunstar Davao. Ginamit mahigala kining map checking kining crowd counting tool. Ginamit nila. Kaya kung drone, iglupad sa drone, day? Pwede man ang crowd reading na mo, kuha na ka. Doon na kay crowd counting. Mo count na siya, mahigala. High-tech na mag-drone, hindi na kay ta magkapamakak yun doon panahon na. So, si Jean Pajardo karon bisa mismo ang iyang, kinis Jean Pajardo, day, pila kay edad ani day? Tingali mga 50 tahon No? Ibutanta mga 50 tahon, more or less. Kay 56 ang police, mo retire naman. So, active man siya, butanta lang na sa mga tanaw siguro na ko nani siya sa mga late 40s o mga 50s baka anak. So ang mga anak ini posible og sayuning naminyo mga dagko-dagko ng mga anak ini. Mga dagag ulitaw na or baka naminyo na dunay apo na ni. Og nadugay-dugay ni kaminyo ang anak ini nani sa mga elementary high school. Kanang mga idara indekin paspas kay maayo na sa technology. Duda ko moingon ang kanabang ang anak bitaw ni Jean Pajardo umoy moingon nga mami kanang akong gitan-aw baya sa kining map checking kining crowd counting tool mami mo sayop ng imo mami oy. Way problema mo na makoreksyonan ka sa ubang tao medyo okay pa na pero kanang imong anak mismo mo koreksyon nimo imong mga umangkon, imong mga kuan, nya mga classmates sa mga anak ba mabuli imong anak dito sa eskwelahan nya taka ron ni mami ihapoy kaklaro sa atong kuan naman tay crowd counting tool pataka man na imong mami diha ihap.
Medyo alanganin yun. Og moingon na po Jane Fajardo nga anak, pasensya na nagisugo ko sa Malacanang na. Moingon ko mo anak siguro nga mami kanang tanawa po nagsugo sa Malacanang mami o di ba ta mauwawan mami? Kini klaro magini, ha? Ako mo to magyud ko ining Sunstar Davao nga ilang report. Inday ken. Although na-report na po nila to sa RMN Davao, pero kini ba, sa newspaper na ko gikuha kini, kay, klaro man, ingon man ang newspaper, Davao lang, wapay, dili pa nationwide. Ang kang Jean Fajardo, ingon man sa, kung ikumpira ingon Jean Fajardo, ang binigay sa ating datos ay nasa around 60,000 nationwide. Ang gihatag kuno nga datos, na kuno sa 60,000 kuno, nationwide. Wapay labot worldwide ha kay dito sa Netherlands, sa US, dito mahigala na laing lugar nag-birthday celebration man sila mahigala ni Duterte, nagtapok-tapok man sila. Dili lang sa Davao lang. Pero ang kang Jean Fajardo sa tibok nasod sa 60,000. Sao man niron nga ingon man ang Sunstar Davao pinaagi sa ilang map checking kining crowd counting tool nga lapas sa 330,000 oy. Ay katawa man sa tayo ng Jean Fajardo. Ang ako ba, unsaon ka niya pag-explicar sa iyang mga anak, no? Iyang mga umangkon, ng mga tiya niya ba, nagtiya ba, nga tita, o auntie, tita, saan ba na pagkaihapa, tita? Mami, ano ba, no? Tanawa, ang naong yung tao ni Jean Fajardo, no? Di sa pag-ingon nga nanaway ta sa physical, dili man. Okay man, pero murag ang nag-uulo yung naong nga nasulti siya nga 60,000 murag. Murag ibawaan yung mga, dili kasultion ba? Mura bitaw kada bitaw naminyo bitaw nga kanang napugos kag tando bitaw nga ay doon nya gitiunan ka ba? Magulanon tawag naong si Jean Fajardo. In fairness si Jean Fajardo tuo ko nga kanana ang saron magdi ka mamuihap anang ko ana. Bisang di man kinahanglan og graduate kag PMA ana. Di kinahanglan graduate kag PNPA. Bisang ang Girl Scout di kinahanglan pulis ka. Girl Scout o Star Scout ka mao ana. Kay kana may gala basic arithmetic naman na. Sumo kana nga ko ba unsaon man niya pa-explicar ka sa iyang ko ano? Sagdi na lang ubang tao og kana na ang may ka 60,000 naman na murabag pwede man namang ilaray lang taan ni sa ubang tao pero kana ba way bakak bitaw kana bang tinarong ta ba? No? O atong real talk bitaw. Ang ako nabalakan unsaon man pag-explicar ni Jean Fajardo sa iyang sakop sa iyang pamilya, ha? Unsaon man pag-explicar nimo ana? Gawas og mga sakop sa pamilya mo, abibal na po nimo payo nya pila mami 60,000 nga. Sige 60,000 mami kaning pero kini bata la bagyod labi pag elementary high school di ba na makak dai? Mingon gyud mga bata mami. Naa naman ay Google kuan mami oy, naa naman map checking kuan mami. Naa man ay equipment. Ngani gikot man sa Davao gani Sunstar Davao mami. Medyo alanganin gyud mga kagalaan no. In fairness may galan Jean Fajardo taon murag kaingon ka iya bagyo ka ni mga higalang estimate for tan-aw ko gisugo ra gini dai. Giinan lang mga kanang estimate na mag-rally para kadto Duterte ipagamay lang na. Unya kita mag-rally nga na okay ipaburot lang. Lisod man ni kayo ang ako ba nga kananaang okay na lang sige. Istorya ka na ang ubang tao manaway nimo pero ang ako ba ang imong anak kanang imong pamilya bitaw mismo may maingon nga mami ko mga classmates sa gid sa eskwelahan oy gisaway ko dito nga di ko no kakay ka ako mami di ka mamuihap. Ay tiya mo na may gala ko maingon ko kanang kan Jean Fajardo aton tugutan ganing iya god sa dili pa ta mo ato Sunstar 60,000 kuno nagrally nationwide. Davao lang daan 330,000 na god. Pero yan gusto niya ipugos nationwide. Sa to ba kanang 60,000 divided by 240. Kaya mo sa 240 to be exact ang rallies. Sa to pa kada rally doon ay 250 ka mga tao. Timan ay ka ng 250 ka mga tao katong na nakasuway nagkitiring. Nga mo kuan ka kitiring. May ka 120 lang 120 heads na ba? May nga kitiring sige kay libre na nag-eleksyon. Kagamay na mga kagalaan. Uwi kag kitiring, mapakitir kag mga 240 ka mga 250 ka mga tao.
Pila ba na nga og sa classroom pa na mahigala 5 ra man na ka classrooms. Nga doon na kay estudyante tag 50 ka estudyante, 5 ka classroom. So imo nang apil og flag ceremony diya sa flagpole area, gamay ra kanang pudyot. Pero ang flagpole area og daghan tawo na dili na 250. Di man 5 ka classrooms. Sa tubag usa ka building nga doon 5 ka classrooms, mao na 250 ka mga tao. Ug daghan na jampak na naa, naghuot na di na gani mga higala murag di ka tagakan og dagom. Unya imong ipugos nga mao ra na tao. Adios, mismo ang imong anak, ang imong sakop sa imong pamilya, imong mga umangkon, ana, mangutana mingon nga idol unta ka na mo mami, pero unsa man di naman magkadimao dahil ihap ni. Mapiktaran ang mga nag-idolize nimo. Mapiktaran, no? Kinato batugan na ta sinuod ba kay liso kay mamakak ta mga higala ning klaro man no? Ang Davao lang gudaan, tanawa lang ang pictures Davao. Tanawa ang pictures Davao names be. So duna day mga higalay mo basa ani. Mo na gitawag mga higalag map checking kining crowd counting tool, no? Ano, kuman nila. Kani nga crowd. Asa man to pictures crowd dong. Pwede day mabasa? Ha? Oh, nano? Kanang kadaghan. Kanang kadaghanaw na mga kaigalaan. Og mapakitir ka na, dito niya, mapakitir ka na og mapakitir ka na og 300 ka tao. Oy, dili og silbi oy. So kana akong giingon. Kinis Jean Pajardo, may gila Brigadier General. With due respect sa mga pulis na minaw nako karon. Bawo kung naghamag yung tarong pulis. Naghaman ng mga sundalo ang tarong. Kinis lang mag-ipli pulis na gamay nga sa ilang kaugalingon na magkinidhatay na pulis na unsa man taon na tong spokesperson sa PNP. Oy. Ang pulis po within the PNP makasnabot naman sila kay gisugo ra pod lagi. Ang problema ana kanang sakop sa imong pamilya, labi na kanang inosenteng mga bata. Ha? Unsa man nimo nang mga inosenteng mga bata? Unsa man nimo pag-explicar na? Mami wa gid na mamao na imong pag-ihap mami. So, diha nimo masuta mahigala ang kanabang kabaga sa mga tao nga nipakita sa ilang suporta ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa birthday. Unya kana mga higala usa kana kabuta nga at least malipay ta ba nga kadtong mga tao nga supporters ni Presidente Duterte o kadtong mga tao nga kwan lain-lain maguta mo respetar man lang kita sa uban kay lain-lain man lagig opinion, lain-lain man tay nakita. Ang mga nakakita mahigala ni Duterte nga tarong malipay sila. Kadtong wa maka para nila dili tarong sa Duterte di sa malipay ana. Kaysa ako nang gingon lain-lain man gyud tag pananaw. Ha? Tanawa ha? Unsa akong example nga lain-lain tag pananaw? Kinilandaan ha? Kining pamahayag ni Marvel, akong balikan. Mo na moingon ko nga daghan ang mga tao nga ni suporta ng Duterte, daghan pa gyud ay mga tarong nga ni suporta, no? Kay mo lang gingon mahigala sa kana bitaw 12 ka mga apostoles, do na gyud Judas usa, pero at least ang 11 tarong gyud, ha? Ditarong gyud ang 11, gahapit naman si Semana Santa. May sigutan ta man gini mga Judas, kini mga apostoles, no? So at least bisag do na toy Judas dito nga usa, mas daghan ang tarong nga mga apostoles, ha? Kay kini gud tanawa ra gud ni mga kaigalaan. Kini pamahayag ni Marvel ba? Ato ra gong analisar og balik. Asa man to names katong video ni Marvel. Ha? Asa man tong video sa PNP chief. Katotoan niyang gisulti ba sa drugs, no? Kani niya. Atong balikan mga kaigalaan gamay. Naara diha names? Katong video be ato lang nakabati naman sila ani pero ako lang gi-emphasize og balik. Nga kini tahan mo masabot nga lain-lain gyud pananaw. Kani siya, no? Nabatoy video ani dong? Napagi video ani kani. Sige. Ato pinawon ha. On the rise, sir. Okay. No. Mas mababa kami ng 60% based on sa data namin. Ha? Kaya nga sabi ko, are we sure that pumunta ka sa barangay? Kasi baka mali yung reports natin kasi mas mababa kami ngayon. By 60%? So, more From than- what year to what year are we talking about? Comparing between 2016 to 2018, no? Yung time nila at time namin dito ngayon ng ano. Kasi there's no comparison eh. Remember, ang drugs kasi based on sa economy natin eh.
Ang drugs kasi mga tao dito, just remember, no? Bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict. Kasi gusto lang maging addict. Remember, ang gumagamit ng drugs sa mga tao natin, especially mga, ayoko na, yung mga nagpapadagdag ng oras. Kasi pagka gumamit ka ng drugs, gising ka, dadagdag ka. Remember, ang trabaho natin per ora dito. Hindi naman tayong sigurado eh. So, eto yung ano natin, kaya ayoko mag-compare. Ang sinasabi ko lang, mas maganda. Okay, sige. Let's Okay, gamay lang ha. Okay, cut. Kinidong, matod pa ni Marvel, nga kining paggamit og drugs god, pagpadagdag sa oras lang na. Karon, Arta, kanang tinarong ba lang nga komentaryo ba? Tinarong ba lang? Real talk ba lang? Ug tao kang tarong karon, muriak yung ka aning sulting Marvel. Ha? Makariak kayo. Ug tao kang tarong ha? Di lang pa kung saan ikaw musulti sa uban nga. Kuhan kay, murag man ka. Si Dr. Rini Obra bitaw kipungutan, Dok, ikaw man yun maoy chief sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Chief of Behavioral Sciences. Ya, mo man ni si Dr. Rini Obra ang kining konsultant sa atong rehabilitation sa Argao. Unsa may imong komentaryo ning Marvel? Supak to Dr. Buliser? Di ka na maunang kang Marvel? Ha? Kay kinis Marvel, mura mag nahimo na mo ni gawas nga PNP chief ni, mura nahimo na po ning congressman, nahimong senador. Ano man yamang giripil ang balaod? Kay kung mauhunin yung line of reasoning, walay dakop sa mo gamit. Dili na kanang using diha mga higala sa atong comprehensive nga drug law. Wala na. Kanang maong seksyon mga higala din ha. Dili na kinahanglan kay kana na ang gamit ka pangpadagdag sa oras sa manday kuno na oy. Now, kadto mga tao karon, muriak ka gyud. Tinulay lang ha, og tao kang tarong. Duha lang atong kanon. Tarong og taong dili tarong. Di lang ko mo mention kung unsa. Ya doon po yung mga self-righteous nga magpatuos lang nga sila tarong ana, no? Ngano wa man mo makatingog ani? Kadtong mga nagpatuong mga tarong. Ha? Dili ba na usa ka pagpakaron ingnon nga tarong unya wa ka katingog ani kang Marvel sulti? Prangka lang. Sumunang lahi-lahi gid tag pananaw. Ha? Kay ug ikaw tao ka nga ligdong ka nga tao, muriak ka gyud ing sulti Marvel oy. Kaliman ka mahigalan pa matupan niya, hindi ibig sabihin na nag-take ka ng drugs, ay adik ka na. Yung iba, ginagamit lang nila ito para manatiling gising. Adios. Sa ito pa mga taxi drivers, ang ato mga grab drivers, okay na di ay kung mugamit. Kay, aron nga manatiling gising, aron magpadayon nga, mata sila ba? Karon, ug ikaw karon, kamong mga tag-iyag taxi, kamong mga tag-iyag minibus, kamong mga tag-iya ron og mga sakyanan. Timan nga, ang labi na kung kanang imong sakyanan, gigamit ka na for public transport. Ang diligence nga gikinahanglan Andres Balaod, extraordinary diligence. Ha? Ikaw nga tag-iya sa sakyanan, extraordinary diligence ang imong pagpili sa selection and supervision of your drivers. Ayaw taon mo dawat og mga adik, oy. Straight to the point. Hindi kin? Ato man na ipabjagtis be. Kaya nga naman, ang kakuyaw mga higala taon og ang imong driver adik, sus Ginoo ko. Basin unya mga higala ba, kung sa may nakangilngig adik ang driver. Di naman ako ni ang i-explain ba? Kasabot naman ta ani, pero ato lang, for purposes lang yun sa atong diskusyon. Og adik ang imong driver, delikado yun sa duol sa diskusya. Ha? Og nakatama ka ng imong driver, number one, pwede man nang nagtuo siya nga, di na taxi yung gidriban. Basi nagtuo siya may galang nga aeroplano ni nga padumutik off. Kuyaw sa imong sakyanan, kuyaw sa disgasya. Unya, umadisgasya ang employer makabayad man. Number 2, kuyaw mga higala sa mga tarong nga tao nga naas kalsada ang nag-drive, ang imong gikasugat adik. Ha? Unya, mudasmag na nimo ng adik. Ha? Kaya ka na mga adik, mga higala bida, mo nag-ingon bitaw nga, adik-adik, mulupad o muambak sa building. So, kuyaw ka na, in the part sa employer, kuyaw na imong padriban imong sakyanan o adik. Ikaduha, kita mga higala nagtarong tag-drive sa kalsada, kakuyaw no, ang imong ikasugat din ha, napay mga reckless drivers nga, na may mga reckless yun, pero samot na ka ng adik, ikasugat ni mo sa kalsada ng adik, kuyawa no? Karon sakay kag minibus, nagdakag daghang tao ron. Extraordinary diligence ang gikinahanglan. Ang imong driver adik,
Sao man na nimo ron, labing biyahe ito sa Karkaday, mo biyahe diri sa norte. Ikaw nga pasayro, okay ka mo sakay ang imong driver nga labi pag nag pitok-pitok ang mata niya kana na ang naghiwi-hiwi ang baba. Bika mong mga naminaw na koron, okay ba mo anang gisulting marble in town? My God. O karon, musakay kag taxi day, labi pa ikaw rao sa Indayken. O ikaw Inday Marisa. Kini tinarong ba lang pangutana ba? Ikaw Idol Mikey. Kaya klaro ba ha? With all sincerity ba? Kay daghan man ko ni mga higalang, sila'y tarong, kini kang Duterte dili tarong. Di klarohon talan ni with all sincerity. Ikaw musakay kag taxi karon. Igsakay ni mog taxi karon labi pag dalaga. Kay ba babae ron. Ay butang kamo mga babae na minaw na koron. Klaro ba? Kada bang real talk ba? Real talk. Labi ikaw di Idol Mikey, sakay kag taxi ron. Ang driver nga imong gisakyan adik-adik. Kahibaw ka nga inig lingi ini mo murag ang mata murag lansiyang bang gagapuha unya gahiwi-hiwi ang baba. Nya sakay ka gabiing dako. Maghunahuna ka ay asa makatay lupad ani asa makatay liko ani. O kamong maginikanan karon nga naminaw na akong programa. Duna mo'y anak karon lalaki man o mababay, dalaga ng inyong anak. Ni sakay og taxi, ang taxi driver adik. Okay ba ninyo? Kay okay man ni General Marvel, ingon Marvel, padagdag lang ng oras yan. Ang akong pangutana, okay ba ninyo? May Jesus Christ. So hain man yung mga nagpatuo nga, ingon sila, mga tarong sila. Kato mga tigpakaroning nun ba? Karon, yamantas si Mana Santa ron. Ha? Kurisma man taron. Daghaman yung mga tigpakaroning nun, yung ilang mga higalang, ingon kamo may dautan, kami may tarong. Ano ba? Iyahay lang kay kini po mga Pro Duterte, kami tarong. Kita kami sa tarong, kamoy dautan. Ang katupong mga higalang anti-Duterte, sila kuno'y tarong, ang mga Duterte mo'y dautan. Be karon, klaro-klaro lang Kung tao kang tarong, mutingog ka ba against ining pamahayag ni Marvel? O tao kang tarong? Or magpabilin ka lang, muhilom ka lang? Or mupakpak ka na sakto ng kang Marvel? Jesus Christ, hain naman. Kasayon na ang pagtanaw ni mo, hain ang ngit-ngit, hain ang hayag. Asa ang tarong, asa ang dili tarong. Di ba nalisod tanahon? Alam mo na kung giingon, managlahi ka itong pananaw. So kini mahigalang war on drugs ni Presidente Rodrigo Duterte, lahi-lahi pananaw ang tao. Ha? Ngano mang lahi-lahi? Tanawa, kana simple naman kay kang Marvel nga pamahayag, managlahi man gani ang opinion sa tao. Kay kadtong mga taong tarong maingon ginamao ng kang Marvel. Ha? Kadtong wa maningog unsa man to sila? Ha? Kadtong wa mo react ining kang Marvel. Sa to pa okay lang ka nga imong ipiyong imong mata, imong takumon, imong baba, nining gisulting Marvel? Straight to the point. Ha? Unya karon sa pikas bahin kinis Marvel no. PNP chief dili ba pud ni siya mahigala kana na ang tan-aw ni Marvel di man pud ingon nga adik-adik siguro sa Marvel. Nya ngano nagkasulti man siya na dili ka tungod kay mura na siya na congressman mo sag na senador imo nang gi-repeal ang balaod anang kalakiha. Sa tupad kuno mga adik-adik wala na dakop kay ngandakpon man nimo na day nga mingo dakpon ko nimo sir nga nagpadagdag naman ko sa oras. Kana ha usaon man aron. Unya tan-aw nako nganong yani mang pamahayag ni Marvel. Para ba na siyang kaugalingon or do na sila ang giprotektahan ana? Straight to the point. Ang mga tanan man lang ta. Ha? Mangutana lang ta mga higala nga para sa iyang kaugalingon na o naay lain mahigala iyang giproteksyonan. Mo ni dakong pangutana. Ini ari sa tasa tukar. Lawas mo nakaluya sa pagkaunwa kay gana imong mata ng lawom na ug ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta imong baba mi kagot na kana timaan nga misuyok ka kalit malit. Kini parody ra ni mahigala ha, parody ni nga kanta pero unsa kuno kana ang imong ba ni kagot na kana timaan nga musuyop ka. Kinsa man ni baba ni kagot, kinsa man ka ni? Ha? Nagsugat ta imong baba mi kagot na kana timaan nga misuyop ka.
bata kun mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka may adlaw ka nga maguol usahay ka magpagulbul pagkapait kay mo kalit ka og syagi Tukal-tukaran tala sa gamay mahigala ha. Tukal-tukaran tala sa gamay. Siyun nagkabala ka kaugmaon mo giusik tungod lang Kani ginong kantaha makay kana sigurado gitang dili ta badlongon aninimita. ka makaiskwela karon na sayang ra miinter ka may adlaw ka nga maguol usahay Okay mga higalas, dili pa tamo padayon sa tundugang mga discussions. Atong isgutan ni si General Torre nga dili ni maka-invoke og executive privilege. Aha. Unsa kay buhaton Amy Marcos ani ha? namutira I-contempt kay Ernest Torre. Straight to the Now, sa pikas bahin kini ni ang si Senador Amy Marcos may gala sa iyang unang Senate inquiry. Nanunga pa tong mga cabinet members. Ikaduhang Senate inquiry mahigala mingaw pastirana. Una niyang Senate inquiry mga higala March 20. Nanunga pa to sa Crispin Remulla, John Vic Remullas DILG, Crispin sa DOJ, sila si Gibo Teodoro, sila si Eduardo Anyo o kadto mga higalang mga police generals nanunga pa. Pag second hearing April 4, nahanaw man mahigala mura man og mingaw pa man stirana. Monang ingon mahigala ang nitunga dito si Senador Amy Marcos, si Senador Alan Peter Cayetano, dito si Senador Bato, si Bungo mahigala mo nag-online naman to si Bungo. Now, dunay sunod hearing karong April 10. Sa to pa karong Huwebes ni di ay. Unsa kay may tabo ini mong hearing mga kaigalaan kay si Senador Amy Marcos kana magud mahigalang Senado o maghimo og Senate inquiry. Mo invite na siya og mga resource persons. Now, matistingan gyud ni og unsa mga higala ang kalaki ni Amy og sama ba ni siya sa Quadcom nga og di mo tunga bisag mga vlogger og di mo tunga mapugos kay gyud tunga kay ipadakop man ka. Karon, kinirong di manunga. Kaya ba ni nga supinahan pa ni Amy Marcos? Inigsupina o di maminaw? Kaya ba ni Senador Amy Marcos nga iya kining ipakontempt? Mapuwersa niya kay doon na may gahom ang Senate day. Ha? Karon nitubag mahigala si Executive Secretary Bersamin. Ha? Nga kanani ang dili makatunga ang iyang mga executive secretaries sa tubag kini mga cabinet members. Dili makatunga kay mo-invoke sila og executive privilege. Kinsa may maka-invoke og executive privilege? Kini mahigala si John Vic Remulla sa DILG kay cabinet secretary man siya. Kana gani cabinet secretary ka, alter ego ka sa presidente. Kinsa pa si Crispin Remulla. Kinsa pa si Gibo Teodoro, Eduardo Anyo. Kini sila mahimong maka-invoke sila og executive privilege. Although lalisunon pa kana kay ang pag-invoke nimo og executive privilege dapat adto na kung dunay question mahigala nga maglambigit mutandog na sa mga information within the executive privilege mga higala. Straight to the point. Pag-invite sa Senate, dili pa ka maka-invoke unta dayon. Lalisunon ka na. Lalisunon ka na. Pero, muli na kong giingon, kinigong executive privilege, kinibang communication between sa president o sa iyang alter ego. Kay doon na may mga information din nga dili ikatugan sa publiko, dili sila mapugos bisan gani sa husgado, dili mapugos bisan gani sa kongreso. Straight to the point. Tungod kay kana usa ka privilege communication. Dunay panagsulti ang presidente o ang iyang alter ego
nga kana nga impormasyon dili pwedeng masulti sa publiko, dili pwedeng pugson sa Kongreso, dili pwedeng pugson sa Senado. Parihara kana mahigala sa confessor-confessant privilege communication. Kining pare o kining nikumpisal. Ang usa ka pare dili nimo mapugos nga iyang isulti sa husgado, iyang isulti sa Kongreso o sa publiko unsay gikumpisal sa usa ka tawo nga sad-an ngadto niya. Straight to the point. Kanang impormasyon nga ihatag manghigala sa usa ka pare, objectionable kana. Og dili kana madawat sa husgado tungod kay kana mahigala na bilong man sa privilege communication. Dili madawat kana, inadmissible kana in evidence. Pero ang maka-invoke kana kanang pare or kanang pasyente, sila man kay doon na may pare or ang penitent, no? Clergy penitent privilege communication. Sila duha. Nara nila duha. Now, karon ari ka sa physician patient privilege communication. Ikaw sa ako nagika-explain, musulti ka sa imong doktor tanan. Now, kung pangutanon ni imong doktor without your consent, dili pwede na. Kay nabilong ka na sa privilege communication. Mausad na mo mga abogado. Kanang among kliyente, musulti na mo, kanang isulti, di pwede mo ipanabi. Di ka pwedeng pugson pagsulti ana sa husgado. Di ka pwedeng pugson pagsulti ana ngadto sa Kongreso. Kay nabilong man na sa privilege communication. Ang maka-invoke ana, kanang part sa privilege communication. Mo'y maka-invoke. For example, kanang doktor, og imo kanang isumon, imo kanang subpinahan, imong paistoryahon, unsay gisakit ini tawhana, without the consent mahigala sa maong tao nga iyang pasyente dili pwede na yang ikasulti kana. Kay kana siya privilege communication kana. Ha? Mao kani gitawag mahigalag physician and patient privilege communication. Confessor and confessant privilege communication. Mao po na ang executive privilege. Ang presidente ug ang iyang gikaistorya mahigala nga kining iyang alter ego. Ang pangutanan dako ron, kini si Tore maka invoke ba og privilege communication? Iyagi talanig katawa-katawa ha kay kada bitong clergy penitent privilege communication ang maka-invoke ana ang clergy man, ang pari man. O kana mahigalang penitent maka-invoke ang confessor o confessant sila pugso nimo ng pari pagpasulti, objection ka sa abogado ana nga dili pwede kay nabilong na sa privilege communication. Confessor-confessant privilege communication. Now, ang maka-invoke ang pare, now, maingon ka nga, privilege communication na dili ka pare, nagawa kay labot, di ka ka-invoke. Parihara na sa kanabang marital privilege communication. Kanang magtiayon, doon na mo yung mga iistoryaan na sa usag-usa, kanang inyong iistoryaan sa usag-usa as a general rule, dili pwede nang mapugos ka sa korte pag testify against sa imong asawa, or against imong bana, gumikan kay naibilong na sa privilege communication. Pero kung wa mo magkasal, nag-ipon-ipon na mo, way labot na. Technical man na. Kung uyab-uyab lang mo, yan doon na kay gisulti, lahi na. So, ang maka-invoke katong legal wife or legal husband. Maurasad ni, ang maka-invoke ni Mahigala, ang katong cabinet secretary nga naka-istorya ni BBM, mo'y maka-invoke ani mga sukid tigpaminaw sa privilege communication. Although lalisunon pa kay nganong mo invoke man kadayon nga ang question mahimo man nga ang question lahi nga dili mag-involve of privilege communication. Pero kini iya kay ila namang gi-invoke ni Bersamin kana tan-awon taon sa isunod mahitabo kung isumpina gyud sila ni Senador Amy Marcos. Straight to the point. Inigsupina ni Senador Amy Marcos tan-awon na to kay lalisunon pa man napita. Pero arita sa wanay lalis, hindi na kinahanglan lalisunon, kini si General Marbel, kini si General Jean Fajardo, kini si General Torre, inigsupina o dili maminaw, unsa may sunod buhaton ni Aimee. Kung i-contempt ni Aimee kini si Marbel, kini si Fajardo, or kini si Torre, unya magkatilaw gyud mahigalang matanggong di sa Senate, tingali mo sa kaning rating ni Aimee. Ato lang ni mahigalang ikaagig kato katawa. Kay uroy, ang mga tao gudlon, kunahuna man og
kini si Tory og makontempt ni unya mapriso gid na story mo daghan man sa gimingon niya kana mas mayo. Although katong uban nga nilaban ni Tory bingon saya di sa na mayo, no? Pero katong mga nasuko ni Tory wala sige. Kaya bang buhaton kana ni Amy Marcos? Kaya ba? Mo ni dakong question. Sundan ta ni sa Amy unsay sunod bahitabo kay bisan ganig vlogger mahigala nga ipatawag sa kinini ang lower house sa ilang inquiry o dili mo to nga ang vlogger hilak-hilak ka man gyud kay ipa-pick up man gyud ka ha. Karon ang pangutana kung si Tory dili maminaw sa subpina unsay sunod buhaton ni Amy ha? Asa man to pamahayag ni Amy dong beto paminawon sa kuno to dong names be kani asa man to kani be paminawon ta ni. Marami pong sabina, tulad ng Maming sabina for cabinet. Uy, okay lang. Yes, marami pong sabina, tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao. Napakarami pong tanong. Ngayon, dala-dala ko ang iba't ibang sabina. Pagkahaba-haba po ito, hindi naman siguro covered ang bawat pulis ng executive privilege at ng subjudice. Andito yung mga sabina para kina Jean Fajardo, General Nick Deloso Torre, ang ating mga sekretary, Special Envoy Marcos Lacanilao. Ang dami po ang dami-daming hindi sumipot, kaya hindi tayo makausad sa atin. Andito rin si General Marbil. Ang dami pong sabina. Ang problema ko, talagang kinakailangan pirmahan ito. Dalawa ang pinadala ko kay Senate President Cheese Escudero. Pero, nung Lunes pa inaantay ko, hindi pa lumalabas. Ngayon, magpapadala ako muli. Sana naman pirmahan at lumabas na itong sabina. Okay, cut. Ayay. Ang maka-invoke ini mahigalag executive privilege, kini si John Vic Remulla. Although lalisunon pa, pero maka-invoke sila, si DILG Secretary John Vic Remulla, kini si DOJ Secretary Crispin Remulla, yang igsuon, kini si Gibo Teodoro, o kini si Eduardo Anyo. Ang diya sa ubos, kini man maka-invoke. Dihan nang laay, ana. Diyan ang laay na napita kay si Tory maglisod man sa invoke ron. Ang question ani kung madili mo to nga si Tory, kaya ba nga ipa-contempt ni Amy Marcos? Hinihinoon og makanuhon na sa Amy iyang ipapriso si Tory murag musod ni siya sa sulbiday. Ay sa pagkakaroon mahigala ang mga tao mura man og magduha-duha ning Amy murag Marcos manggol lisod ni. Pero karon mo hinahinay magtuong tawo ni tingali tinuod gyud ning iyano kay nag-create gud sa Senate inquiry unya na bulabog man gining admin ani ron. Nabulabog man. Basin pud tuod og managsuon sa BBM pero basig lahi pud tingali gyud kay kanang managsuon di man pud magkapareha gyud. Ang ubang mga tao mingo man di na may butar Amy kay Marcos ang apelyido. Ang uban sa naniid pod sa lihok niya Amy betong panidaan mi. O murag tinuod man sa iyang lihok kay di man po nilalim ning iyang lihok karon nabulabog man ang iyang igsuon nga sa BBM. Tingalig tinuod ni mo na ang sulti pod sa uban ani. Nagkaroon og pastilag mapapriso niya story no. Ini madugay ini mahigala kuno hunam si Amy ani kadugayan og ay contem ko na lang di mamaminaw sa subpina. Ato ni pagtagad may gala kay karon namang Huwebes ni. Huwebes naman April 10 in the ken. April 10 ang sunod nga hearing. Tan-aw na to og mutunga mahigala si General Tory, si General Marbil, si General Jean Fajardo ug ang uban. Ang lisod na ning mutunga sila mga higala unya wa sila si John Vic Remulla sila si Crispin Remulla kinsa may mga bugar ani nila dito. Silang kaligri kano man aton sundan kining investigation ni Amy Marcos. Mga kaigalaan atong panidaan sa nidaan og unsa ba ning lihok ni Amy ron kini ni ang tinuod na gid iya or unsa ba ni? Kay mga tao bro mag nagduha-duha pa bitan-awon tani mahigala sundan tani.
O kung sa'y sunod may tabo, kay wa man manungan eh. Sa tupawa sila maminaw. Insulto ni in the park mahigala sa Senate. Ang insulto si Amy. Unsa may buhato ni Amy ani nga giinsulto man siya. So iyang pasupinahan o di maminaw sa supina unsay sunod nga mahitabo. Straight to the point. Mo na akong question kay ari pa ni sa lower house mahigala si Paduano mo'y dili nimo paminawon mo padag supina sa Paduano unya dili ka mo tunga sigurado man ka makontempt. Daghana gipapriso sa lower house sa ilang investigation ay. Kiniron tanawon taniron sa mahitabo mga kagalaan. Bida bitaw ning kalakiha may galaan na jud kakaingon og mapatawag ni si Tore o nya makontem pananglitag di mo tunga sa supina. Diya ka makaingon aray kay cancel gining gag magranggo hinuon kun ini mga dagkog ranggo dai bida. Ang mga dagkog ranggo minsa executive privilege man mi. Ang problema story sila si Fajardo o si Marvel di man maka-invoke. Maigo sila ning kalakiha, ha? Pareha ba ito bitaw sa una na uso pa itong Aguinaldo Doctrine Dekin? Inigkurap sa pangurap sa usa ka public official, ngawat ana. Nya ni dagan man pag-eleksyon ni daog. Pagdaog na pasaylo siya sa Aguinaldo Doctrine, ang problema kadto mga ubang officials nga dili apil sa Aguinaldo Doctrine. Kay kadto mga dili mga elected officials. Sila mo ina baga ba hinuon sa kaso? Pasti lang paita. Usahay kining gagmay granggo may kala mo oy maigo gyud noon. Kato mga dagko mahigala maningkamot tusog lusot ug ila. O pangutanan dako panalitan pong ipadakop si Tore. Kinsa man po'y mo dakop kan ni Tore? Askang alegriha na ato ning sundan mahigala ning investigasyon ni Amy Marcos. Para makaingon tabag unsa ba gyud nabay ngipon ng iyang komitiba nga ni pahigayon og Senate inquiry. Wala tayong oras mga kaigalan, magtiwas ng taog mga adlaw kaya itong sundan ni mahigalang unsa kay sunod nga mga manghitabuan eh. Kining investigasyon ni Amy Marcos mga sukid tigpaminaw o kining uban pa to nga mga hisgutanan mga kaigalaan. Labot mga higala ining nauli na si Vice President Sara Duterte mga higala kagabi eh. Daghan pa katay mga topics nga angay tukion. Pero wala tayong oras may gala. Sa nga nalang skritibok ang puwersa sa DYHPRMN Cebu. At ang iyon niyang gabi ang sincerely Ate Arlene na alas 9 nga to sa 10 ang taknas kagabion. O alas 10 nga to sa 12 ang tulumanong straight to the point evening edition. O ba kasama ang Binji Tanghian. Sa nga skritibok ang puwersa sa DYHPRMN Cebu. Kus kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit kaninyo pilagis-paingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos may buntag Pilipinas. Tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point.